to it. Sa Pilipinas, maraming radyo pero iisang network lamang ang may pinakamaraming numero 1. DYHP Cebu, number 1. DYRI Iloilo, number 1. DXDC Davao, number 1. DXRZ Zamboanga, number 1. DXCC Cagayan de Oro, number 1. DYHB Bacolod, number 1. Sa kasaysayan ng radyo sa ating bayan, sa iisang tahanan lamang nagmumula ang mga number 1. RMN. Pinakamaraming nakikinig. RMN. Pinakamaraming natutulungan. RMN. Pinakamaraming advertisers. RMN. Pinakamaraming number 1. Jensa, Iligan, Pagadian, Dipolo, Cotabato. Pinakamaraming himpilan. Naga, Baguio, Dagupan, Viga, Lucena, Kawayan, Legazpi, Masbate, Ormoc, Tugigaraw, Cotabato, Coronadal, Surigao, Dipolo, Malaybalay, Ozamis, Sorsogon, Butuan, Calibo, Rojas at Metro Manila. In history, it is written, number 1 is Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kaitasan, uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Niining higayon na karon, atong tubagon ang usapa sa gihimong pagsaway, no? Sa usa ka tinuhuan nga adunay tulumanon usab dinhi sa maong istasyon, no? Ang atong mga igsuong Seventh-day Adventist. Kining issue mahitungod sa bautismo o bunyag. Kay matud pa sa ilang programa, gani no, dili lang kay sa Seventh-day Adventist ning pagtulunan, no, kining pagsupak ba nga ang bata pagabunyagan. Bisan pa ang atong mga igsoong Iglesia ni Cristo, kanang dating daan, ug guban pa nga mga tinuhuan nga dili katoliko, nagasupak ni anang pagbunyag sa bata. Og hinoon dili pod tanang
dili katoliko nga tinuhuan nagsupak sa bunyag sa bata kay sa atong nahibaw-an dunay mga protestante nga grupo nga muuyon ra pod ni anang pagbunyag sa bata. Parehas anang Lutherans, no? Kanang mga igsuon natong protestante nga ang ilang tinuhuan Lutherans, dili mo supak ni anang pagbunyag sa bata. Gani, no? Kato si Martin Lutero, katoliko man to siya nga pari, before siya, sa wala pa siya mo rebilde sa tinuhuang katoliko nga nahimong amahan sa protestantismo. So mauna nga ang unang prime mover gani, anang protestantismo nga si Martin Lutero, wala mo supak anang bunyag sa bata. O pipilapod ka mga nahimong followers niya, wala musupak. Pero naapoy mga grupos protestante nga musupak po na, no? Sa ato pa, dili magkaparehas. Pero timan-ing Biblia mo'y gibasihan. Ang tinuhuang katoliko o kadtong mga grupo sama sa Lutherans nga nagbunyag og bata, gagamit usab og Biblia. Ang mga misupak niya ng pagbunyag sa bata, nagamit pog Biblia. Tanawa, di ba? Parehas ra gud anang diya ba sa atong korte ba, no? Ngano man nga usar may balaod sa Pilipinas, parehas ra mga librong gigamit, pero nganong magdebate pa man ang mga abogado, di ba? Ingon ana gihapon sa Biblia, no? Inana gihapon sa Biblia. Usaray Biblia apan dili man managsama ang pagsabot mao nang nagkadaiya ang atong tinuhuan. Wala magkausa, no? Panagbahin-bahin ang nahitabo hinoon gipasidaan o tagna naman sa Biblia. Okay, ato ding sugdan kay pila ra ba ka minutos na niya tulo manon 30 segundos niya nagkakaon na tag-ayo sa pila ka minuto na. Okay, ang background gud aning atong Kristohanong pagtuo sa bunyag, di ba atong hinumduman, simple ra man kay ni siya, no? Simple ra gyud kayo. Una, ato sa agyong ihikling ng private interpretation, kana bang kinaugalingong pagsabot, no? Naana sa Proverbio 3:5 nga gibawal ng private interpretation. Diha pod sa 2 Pedro 1:20. Nganong gibawal ng private interpretation o kinaugalingong pagsabot kay mao man nay makapabahin-bahin nato. Unya timan diha sa Roma 16:17 gibawal na, no? Palikayan kuno ng panagbahin-bahin. Nganong nga makapabahin-bahin ng kinaugalingong pagsabot tungod kay kinigong pagtudlo sa pulong sa Dios, dili man kay bisan kinsa ang gitahasan sa Ginoo ani. Doon naman siya kanang gi-authorize. Dili man tanan gi-authorize kay, for example, ngano man nga ang gitawag ni Kristo pag una kadtong 12 ka apostol, dili man ingon nga kamo tanang tao, disipulo na mo nako. Wala. Nagpili siya sa mga apostol nga nahimong disipulo niya og mo iyang gitahasan kadtong nag-ingon siya sa Juan 20:19 ngadto sa 23 nga maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Kinsa man ang kaninyo kadtong unang mga tinun-an niya. Timan nga dili tanan, ha? So ang iyang mga tinun-an mo iyang gitahasan sa pagpadudlo. O gisugo pod nga magtudlo pod sila og mga sumusunod nila sa ato pa ilang mga kapuli o mga successor nga sa atong pagtuon mao na ang atong mga obispo. So buot ipasabot kung mosubay ta ang paghatag og authority, dapat ato gyung himuong final arbiter ang kahugpungan sa mga obispo nga nakasunod o kapuli sa mga apostol, dili kay bisan kinsa. Dili galita mo subay anang protocol, di ba ato naman yung nahisgutan ng protocol sa panagiusa?
Basta dili na to masunod ng protocol sa panaghiusa ama. Padayon gyud ta nga sige lang gyud tag panagbahin-bahin sa tinuhuan o panagbahin-bahin sa pagsabot ni ining Biblia. Ang tinuod nga kahugpungan o kanang giingon nato nga tinuod nga kahugpungan sa mga magtutudlo nga ato ning gihubad pod o gitawag sa ngalan nga gikan sa pinulungang Latin nga magister, bot pasabot maestro nga kung atong langkubon sila kay burdan one man sobra man sosa mo nang gigamit nato ng pulong magisterium. Bot ipasabot kahugpungan sa mga magtutudlo nga gi-authorize sa Ginoo ug gitagaag gahom sa pagpanudlo ug mao na ang mga apostoles. Siyempre ang nakapuli sa ilang katungdanan, klaro man na sa history, mga kaobispuhang Katoliko man, sunaan nila ang teaching authority. Importante ang authority ani. Unya nasiguro nato nga dili gyud masayop ang otoridad kay nga naman ang gagiya Espiritu Santo man, no? Napadala ni adtong Pentecostes, no? Sa adlaw sa Pentecostes napadala ang Espiritu Santo nga mugiya aning teaching authority, no? About sa faith and morals mo nang dili gyud mahitabo nga masayop sa pagpanudlo about sa tuluhuan ug pamatasan kining atong mga kaobispuhan, no? Sa ilang opisyal nga panudlo dili nang personal ha, kay sa personal posibleng masipyat man sila, no? Personalan nilang pagtudlo. Pero hiniusa resulta sa lamdag sa Espiritu Santo, dili gyud sila masayop diha, no? Liman ka giingnan gud sila diha sa Lucas 10:16, ang naminaw kaninyo, naminaw usab kanako, ang wala maminaw kaninyo, wala usab minaw kanako. Nguna nga kasaligan gyud ang mga otoridad sa kahugpungan nga gitukod ni Kristo. Okay, diretso na ta, no? Okay. Sa atong nakatunan, kinigong sakramento, gitawag man nato ni sakramento. Anong sakramento man? Kaya kanang sakra, bot pasabot balaan. Mento means timaan. O kanang bunyago, timaan man na. Timaan man na sa grasya. Nga, naangkon na to ang grasya. Timaan nga makita, usana sa timaang makita nga kita nabunyagan, bot pasabot Kristohanon ta. Okay, usana sa atong mga sakramento o kanang bunyag kung tan-aw nato mao nay silbing gihulip o gipuli nato sa katubang daan nga rito sa daang kasabutan nga kanang magpasakop ka sa gingharian sa Dios, tulion ka o kanang gitawag natong circumcision o tuli. Kadtong tuli sa entrance o kanang magpasakop ka sa gingharian sa Dios sa daang kasabutan, tulion man gyud ka, i-circumcise man gyud ka, di ba? Pero ang daang kasabutan god pulihan magbag-o. Una dia sa Colosas 2:14 ngadto 17 nga landong ratong daang kasabutan. Muna nga gipaabot ang katumanan, fulfillment nga mao ang bag-ong kasabutan. Para sigud anang kadtong ilang halad sa sala, no, sa daang kasabutan mo ihaw sila hayop. Pero sa daan na landong ra na ang katumanan ana ang kamatayon ni Kristo sa krus. Mo nay fulfillment, di ba? O kana pong Jewish Sabbath nga Sabado, gipatunong nilag 7th day of the week, ang fulfillment ana mao kanang Domingo, no? Kung atong susihon pag-ayo kining Biblia og labi na kanang atong Catechism of the Catholic Church nga naa diha ang opisyal nga interpretasyon sa mga pagtulon ang Kristohanon, no? Nga nahisulat ang atong interpretasyon, no? Na sa Catechism of the Catholic Church. No, dili noon igpapahulay atong topic ato lang ang gihisgutan kay example man na nga ang Jewish Sabbath nga Saturday ang fulfillment ana sa bag-ong kasabutan lain ang adlaw, no? Giklaro man na sa Hebrehanon 4:8 nga lain ang adlaw og ang katumanan ana naa sa Catechism giklaro na, no? Catechism nga ang fulfillment ana mao kanang Lord's Day o Sunday. Karon kay kadtong tuli o circumcision landong raman to. Naaman siya fulfillment. Nga gipaabot unsa man, wa may lain bunyag man.
Unya ato ding tan-awon, unsa man tong tuli o circumcision nila sa una, apil bang bata ato? Kadtong circumcision sa daang kasabutan, no? Apil tanan, mabata kag madako, kandidato ka ni anang circumcision. So by that line of argument, kay ang gipuli anang tuli diri sa bag-ong kasabutan, bunyag man, but pasabot, dala po tanan. Mabata og madako, kandidato ni anang bunyag. Unya na man na, klaro man na nga masabot, no? Klaro kayo, no? Litra por litra pagyod. Na sa buhat 2:38 ngadto sa 39 nga ang saad kuno sa bunyag alang kaninyo nga ang gitumbok ana dayon og sa inyong mga anak, children. Ya unsa man ang children? Unsa man ang abot pasabot anang children? Either masuso or mga bata nga dako-dako na, di ba? Children. Unya wala gyud giingon dia sa buhat 2:38 ngadto 39 nga except infant o except batang masuso. Wala gyud. Giingon giha nga ang saad sa bunyag alang kaninyo og sa inyong mga anak. Children, sa pa mga bata. Wa gyud giingon diha nga way labot ang mga bata. Kinsa may gaingon nga way labot ang mga bata? Di ba kanarang mga nagbasa sa Biblia karon nga dunay kinaugalingon nilang pagsabot? Asa man gyud na sipyat, no? Na ingon talang wa magkadimaaw sa pagsabot ang atong mga igsuon nganong nakaingon sila nga way apil ang bata sa bunyag. Mga igsuon, basaha ragud ninyo ng San Marcos 16, 15 ngadto 16 nga diha gud sa Marcos 16, 15 ngadto 16 gikinahanglan ang pagtuo ay pagabunyagan. Unya unsaon man pag-angkon sa pagtuo, di ba? Walihan una. Unya ang bata go dili pa man mawalihan, sa to pa dili pa makabatog pagtuo. So dili ang iyan bunyagan. Mo na ilang argumento pero timan kung ingon na naon na to ba, no? Kung atong sakyan ilang line of argument, okay, giingon ba sa maong teksto sa Biblia, no? Granting without admitting nga ang bata walay pagtuo, no? Granting without admitting nga ang bata walay pagtuo ba, no? Mao ba nay rason nga dili pagabunyagan ng bata? Giingon ba diha sa Marcos 16, 15 ngadto 16 nga tungod kay ang bata walay pagtuo, granting walay pagtuo? Tungod kay ang bata wala pa'y pagtuo, kay dili pa man mawalihan, dili bunyagan, kay dili pa makatuo. Asa mabasa sa Biblia nga si Kristo ug ang mga apostoles nanudlo nga tungod kay ang bata wala pa may pagtuo, dili angayan bunyagan. By the way, unsa man dayon ning bunyag? Di ba ang bunyag paglinis sa sala? Ang bata doon na ba'y sala? Well, ang bata walay sala nga buhat nun. No? Kay ang bata dili pa man makahimog sala. Pero naay sala ang bata nga kanang gitawag na tug original sin. Unsa man ang original sin? Absence of grace. Well, asa man na gipasabot sa Biblia nga ang bata, bisan pagali naapastaguan kan, gitawag nagmalapason. But pasabot, doon na siya isa, pero dili sala nga iyang gibuhat kay dili pa man siya kahimog sala. Mao nang sala ang gitawag na tug original sin. Unsa man ang original sin? Original sin, absence of grace. Unsa man ang absence of grace? Grasya, nga nahuptan unta na ni Adan og iba, pero pagkasala nila naluwatan nila sa tupa nawala nila ang grasya. So, but pasabot na kinahanglang iuli to. Muna nga linisan sa ang mga batang masuso ni anang original sin. Asa man na mabasa nga masabot nga naay original sin ang bata? Okay, una na diya sa Salmo 51 versikulo 5. Basahan ninyo. Salmo 51 versikulo 5. Og diha pod sa Isayas kapitulo 48 versikulo 8.
Isaias 48 bersikulo 8, gitawag og makasasala sukad pa diha sa taguangkan. Pero atong klaro na dili na sala nga buhatnon, kay ang batang masuso dili pa man kahimog sala nga buhatnon. Okay, ang sala nga nas bata kanang gipasabot sa Salmo 51:5 o kanang sa Isaias 48:8 nga ang bata no napagalis taguangkan gitawag nagmalapason. Dili na sala laging buhatnon, kay dili pa man makabuhat og salang kaugalingon ng bata, kay masuso pagod siya. Naapagod siya sa taguangkan gani. Kanang original sin gitawag nag absence of grace, kay naluwatan man ni Adan ug Eva. Ngunang kinahanglang iuli na linisan sa ng original sin para mabalik tong grasya. Mao nay logic, mao nay wisdom anang bunyag. Unya ngano man nga ang bata di kanang masuso nga bata dili man na siya kinahanglang walihan. Kay kanagong gipasabot diya sa Marcos 16:15-16, ripirido na sa mga dagko nga ang mga dagko sanglit duna na sila salang buhatnon, but pasabot makapanubag na sila sa kaugalingon nilang sala. Kay kanagong batang masuso wala pa man ay kaugalingong sala, so wala pa na siya tulubagon. But ipasabot, dili kinahanglang pahibawon siya nga linisan ng original sin, kay kanang original sin dili man na iya. Sangputanan man na sa gibuhat ni Adan ug Eva, dili man siya makapanubag anang original sin, ngano man kay dili man na agi niya, buhat man na sa unang ginikanan Adan ug Eva. Mao na nga dili kinahanglang walihan ang bata tungod kay dili man niya tulubago ng original sin. Ang unang ginikanan man, mao na nga ang ginikanan mo'y mubungat. Mo'y mukonsid. Pero dako na ana may tulubagon kay makahimo na magkaugalingon niyang sala, mao na nga pahibaw-on gyud siya. Sa nalimot ko, si San Agustin man siguro tong nag-argue, no? Naghimo og argumento ani. Nag-ingon si San Agustin, no? Correct me if I'm wrong sa paghinomdom. Nga niingon siya nga, ang bata kunong masuso, nitapot ng original sin nga wala siya pahibaw kay dili man naagi niya, may katarungan nga kuhaon pud na pinaagi sa bunyag nga dili siya pahibawon. Pero kung dako na, makahimo naman siya kaugalingon niyang sala. So tulubago naman na niya kanang salang buhatnon, so kinahanglan walihan gyud siya. Walihan gyud siya ngano man kay naa naman siya sala nga kinahanglan manubag gyud siya, kay iya man kaugalingon kanang sala nga aktual o buhatnon. So mao na nga kanang San Marcos 16:15-16 ripirido nas mga dagko. Unya kung ato pong kuanon god nga mingon sila nga kanang bata walay pagtuo, unsang klases pagtuo, no? Kanang pagtuo nga acquired wala pa, pero kanang gitawag na tog innate o kanang espirituhanon nga pagtuo nga dili kanang acquired o kana bang resulta ba sa wali. Okay na ay masabot diya sa Biblia, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Mga igsoon, ang kanang gitawag naton dili acquired nga pagtuo nga naa sa bata, gitawag naton nag-espirituhanon nga pagtuo nga kana bang natural ba nga maayong relasyon sa magbubuhat og kanang sa tao nga iyang gibuhat, no? Natural faith, no? Gipasabot na mga igsoon diya sa Mateo 21 bersikulo 16 og Salmo 8:2. Nga ang masuso
giingon gali diha paghulagway, nagdahig na sa Dios. Na liman ka ang masuso ko nung bata, nagdahig na sa Dios. Sabtan ninyo, Mateo 26:16, naagalingon, ginabansay na sa pagdaig. Basahan ninyo, sabtan ninyo ng Mateo Kapitulo 21, versikulo 16, ug Salmo Kapitulo 8, versikulo 2. Nga ang masuso, makadahig na dahil sa Diyos. Makadahig bago nang walay pagtuo. Mo kanay gitawag na to innate o kana bang espirituhanon nga pagtuo. Mao na ang kana bang natural tungod sa kadugtungan niya sa Dios, kay gama gud sa Dios. Pero lain po ng acquired, no, nga kana bang resulta sa wali. Kung dako na ug naa nay buot nga pwede na mawalihan. So dili tinuod nga ang bata walay pagtuo. Kay masabot diya sa Mateo 21:16 ug Salmo 8:2 nga naay pagtuo, kay makadahig naman ang bata. Makadahig bago nang walay pagtuo? Pero usbon ko dili pagtuo nga resulta sa wali ha. Pero dili man kinahanglang walihan ng masuso lagi, kay sa ako nang giingon si San Agustin, nitapot ng original sin nga gumikan sa sala ni Adan og iba, nitapot na nga wala siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon na nga dili siya pahibawon. Ginikanan ra mo pahibaw ang pahibawon na. Oh, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Pero dako na, mao nang Marcos 16:15 ngadtos 16. Walihan sa gyud, sangyawan sa gyud, kay makapanubag naman, naa naman siya tulubagon sa iyang actual sin o salang buhat nun. Okay, nindot unta kung ayuhon pag yun nato nag-eksplikar, no? Sumala sa mga base sa atong nakatunan sa mga teologong Katoliko, pero apike naman atong oras. Muhatag lang ko ninyong teksto, mga 3 ka buok, nga mga teksto nga nagpasabot nga apil gyud ang bata sa bunyag. Na buhat 16, no? Buhat 16 bersikulo 15 nga nagbunyag og tibuok panimalay, no? Usbo nato. Buhat 16:15 nagbunyag og tibuok panimalay. Mao gihapon diya sa buhat 16:33 nagbunyag gihapon tibuok panimalay, og sa unang Korinto 1:16 nagbunyag gihapon tibuok panimalay. Unsa man ang tibuok panimalay? Way apil bata na. Asa mabasa sa Biblia nga ang batang masuso walay apil anang tibuok panimalay? Basig mo ingon pud sila nga awa may batang masuso diha. Subjective argument. Giyon sa nila pagsiguro nga kining tulo diri ka pagbunyag nga nagbunyag og tibuok panimalay, no? 3 ka bersikulo, buhat 16:15, buhat 16:33, unang Korinto 1:16 nagpuros na nagbunyag og tibuok panimalay. Siya rong wa gyud batang masuso ana. O unya kung naa, giingon unta diri nga kung way apil ang batang masuso, gawas sa batang masuso wala giapil para sa nang pagtulunan sa mga dili Katoliko. Okay, mga igsoon, lami pag yung kay i-discuss na nato ni wa naman dahigong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no, diri sa Diocese of Dipolog, ang atong halangdong obispo, Bishop Kairmari, ubanas mga kaparian, kining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod o Espiritu Ilumba, naapoday si Jay Sahul. Okay, hangtod ug mapohon, sa ngalan sa Mahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod na ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas.
Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.